mga katik-tik, mga ligo may sapa diri sa dam. Ako na po mamba. Ay, ug maambakan ang uyo ni Kuankit. Pusa kay lukso magkagika sa ibabaw. Ano kay itlog man? Sa itlog. Kasi ako itlog. Ayurag na pusa nang mananap ng itlog. Buksan. Bukuyo batan aw dito. Ngay mga katik-tik. Mga ligo man ako ang mga apo oh. Ni asigo ako muluksog gikan dito sa ibabaw. Nahadlok ko kay base maluksuan ang ulo ni Kit kay di ana maskit sa ubos. Di sa nagulat no kay. Iligo tag sapa niya ulan kayo. Mao gani Hambak na Tignan. pagkulas. ang kang inday bata hinlutaw ang ginikanan ani asa. Di ito siya mamata. Hala kang mata dito. Inahay mga katik-tik dito mnaw nako. Ang natiktik. Tagna ka. Nya, Mama, walang kayo. Awa na. wala ni kaayo. Lan ambak siwa ko la. Kani siwa ko naglisod-lisod lang anak mayrag. Natingo nagsakit ang itlog bayo pag mabuto hinuon ang itlog gada. Kaya ba tayo? Gina. Ikan! Wala ka ulat, magdali! Dito! Yay! Lock! Nawala! Karaton ako pupumlan anay. Wapo mo nang di bitaw ko magpauban og mga bata kay Sino man la? kanya mag Oo, oh, hapit ba tumbe ka tiktik buko-buko aw liog. Si ata ning wakoy. Mga katik-tik na ako'y Nami bisita. Kan dito taga Panabo. Nya Panabo inari lang. City. Oh, inari lang din sila. Kaila daw sila sa anak ni Katalan. Roy Katalan. Hoy, Katalan. Ingna sa atong motor dito basing dito nga pareon diri panusaron na kay diri naman nakay. Ha? Dili naman ta mo adto dito mo lugsong pa di ay ta dito ara ba. Nag-inom og tubo.
Nag-inom naman po daw ko ng siyang tuba. Ikaw na, boss, di ka ang siya gutom. Ha? Kung saan ka niyang amo mo, nangatumba na naman ni ako bisita. Na-slide, Dani, kay Danlog. Na. Hi, mga katik-tik, na ako'y amigo diri sa dam. Wala na siya ay asawa. Unya, iningon kong makakatkat pa man, nananggot pa ka makakatkat pa magkaslubi. Abo na og magminyo ka, makakatkat gapon kas kapayas. Adi na. Ha? Lubiro. Na, kataas ang lubi, ang gawin maghayang raman, kapayas. Oh, Himog tong tambahon. lahat mo to. Kita daw sa kuya. Ah, Patabang daw siya. Oh. si Sising. Sising nga, roho. Ay, asawa ni Fabian, kaya rin magpatay mo. Buutan man tayo masawa, og ato ka kasising, bungi ka. Uwang ko kayo to itaw. Ha? Pagulang na. Kao kami ra si Sising, 78. Na nga naman dahil magwang di naman mo mga doingan mga na ang pagkuan naman lamang kanang naay ba na kan kabuhion ta naay muduot. O ka na eh, siguro. Minta. Mao lagi kanyang muduot dili kay unsang duot ta kabuhi ba kabuhi. Pagka nga manghilabot ka, di na sa manghilabot ng anak. Di ba nga no di man hilabtan og magminyo kita Di na po ka manghilabot. Oy. Tun-an. Wala na may taon lang, murang nalimot ka na. Mat, Lagi? nalimot. Nalimot ako ng mga... Ug ako'y makigminyo pa ko. Murag di na siguro di mo sukol og laki sa ako akay adto siya sa ato punita. Mao na. Pareha lang Na, una-una. og sakuan og ako'y pa dalhon og pait na magbuwa ng baba jud ang og na ako'y ba na magbuwa ba na. Kada pislit sirit murag Colgate. Ha? Salamat tayo sa inyong mga advice. Mao lagi. Nakay ka magsuray-suray ra siya dito kay mag-inom ta dito sa Santo Niño. Di naman hinoong kamo. Hindi mo po adto ka naman kay prostate. Nag-prostate na ka? Hambog. Di operahan siya? Wala ra. Wala ka pagkita. Oh. Pagkita lang. Hi mga katik-tik, manguli nami kay hangin man tugnaw kaayo.